Ano na karon ang mga nagduda nga mga supporter ni Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. sa 3 de Mayo Digos City, Davao del Sur labot sa pagkatao ni Tatay Berting Diretso. Kinsa mao nag-uli sa pitaka o uwahing giistorya sa kapitan sa dihang gipusil kini samtang nag-live sulod sa ihang balay. Matod sa pipila ka mga supporter nga dunay kalabutan si Tatay Berting tungod sa iyang lihok o ang pagkatunong matod pa sa pag-uli sa pitaka sa dihang gipusil patay ang maong kapitan. Samtang sa interview sa DXDCR Davao kang Police Lieutenant Colonel Venus Ortoyo, ang spokesperson sa Special Investigation Task Group kun SITG Bucol nga wala nahilakip sa persons of interest si Tatay Berting. Ingon man wala sab sila'y person of interest o suspect sa kamatayon ni Kapitan Bucol. Dugang sa opisyal nga klaro nga dili makaila or magkaila ang tag-iya sa pitaka ug sa Tatay Berting usa wala siya or wala siya giilang nga adunay kalabutan sa kamatayon sa kanhi board member sa Davao del Sur.